Okay, by the way, no, again ha, para sa ato mga tigpaminaw, ilabi na sa ato ang mga alumni, ato mga graduates diri sa Central Mindanao University. Aduna kitay tindahan ni CMUEAI. Okay, tindahan ni CMU Employees Association Incorporated. Ang ana siya nahimutang sa ato ang atbang siya sa agianan sa CMU Fulbright Gardens. Kung ato mo sa Fulbright, naa diha sa right side, okay? Kung left side ang paliko sa CMU Fulbright Gardens, naa sa right side ang ato ang tindahan ni CMUEAI. So unsa may naa din ha? Oo, atong giimbitahan ang tanan, mga estudyante, alumni, mga bisita sa pagpalit sa atong mga CMU merch. Naatay kalo, naatay t-shirt, naay tumbler, naay notebook, naapoy mga mugs. So katong mga interesado mo palit, ang notebook nato naa na siya pen na diretsyo, no? Notebook with pen is 200 pesos. Dayon ang atong CMU mug, actually mga CMU items din sila, no? So CMU notebook with pen, that's 200 pesos only. Naatay CMU mug, 150 pesos only. Naapod tay hot and cold na tumbler. The CMU hot and cold tumbler for only 455. Barato na kaayo. Kay kung maato ka sa mall na naana sa 800 or 1,200 ang presyo ni ini. So it's only 455 pesos ang ato ang CMU hot or cold na tumbler. Naapod tay kalo, CMU cups in green and white. So naatay green, naputay white na color. It's only 299 pesos only. Okay, 299 pesos only. Dayon, katong mga interesado diha, naputay t-shirt ha, the CMU t-shirt. For those who are interested, just visit the tindahan ni CMUEAI booth. Naana siya sa right side kung going ka sa Fulbright Gardens. Kung ang Fulbright muliko ka pa left, naa sa right side, as in front yun sa agianan paingon sa Fulbright Gardens ang tindahan ni CMUEAI. Diha sa Shan Cai Road. This is in line with the celebration sa ika-115th CMU Founding Anniversary and Alumni Homecoming. Yes, until kana sa Sunday ang ato ang homecoming celebration. So, yeah, i-visit lamang ang ato ang CMU o tindahan ni CMUEAI. Kini na lamang si LG Iman Aninayon. So, usat sa inyohang Board of Directors sa CMU Employees Association Incorporated. Bye-bye!